Positibo ang panglantaw ni Sangguniang Panlalawigan Board Member Agriculture Chair Frederick Waiku nga dako ang padulngan nga kalambuan sa coconut production dinhi sa lalawigan sa Misamis Oriental. Pinaagi sa pagpangulo sa Provincial Agriculture Office Conpagro nga karon daghan og plano nga palambuon pa ang produksyon sa lubi dinhi sa lalawigan. Atol sa joint meeting nga gipahigayon sa Pagro Press Conference Room ni adtong Pebrero 26, 2021, kauban ang mga personahe gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation kun PCIC, Provincial and Municipal Agriculturist Fisheries Council kun PAFC and MAFC, ug City and Municipal Agriculturist sa tibuok lalawigan. Gibutiyag ni board member ko ang laraw niini nga hiusahan ang pagtanom og mga lubi sa nagkadaiyang dapit. Sa kadaghan nga mga tanong nga atong gusto kita po sa inyong lugar, inyo na matamanan din inyong lubi. Kaya ang lubi, dili kita ito'y kalimot na sukod sa lugar kayo sa magsaysay, mga tao na nanon din sa lubi. Dako sabog pagsalig ang amahan sa lalawigan Governor Bambi Imano nga sa dili madugay mo abot ang panahon nga sa Misamis Oriental na magagikan ang pinakadako nga supply sa lubi sa tibuok kalibutan. Kini nga panglantaw nagsumikad gikan sa kaikag sa mga farmers o fisher folks nga mapauswag ang ilang panginabuhian, hilabi na nga sunod-sunod nga krisis ang gisagubang sa kasamtangan. Ang nakapagsada sa lubi, bisan og ayaw na ninyo ang kadumduman mag-trimestina, wala lang yan po mo niya ipasakitan. Itagaan niya po bunga. Ako karoon kami nakakonsentrate yun sa lubi. Gusto kita po ibalik. Kaya natin ni ang tinuot yun nga maka-income dito sa lubi. Samot pa nga nadasig ang tanan human nga gibatbat ni board member ko nga sa matag isa ka lubi mukita na og 10 ka pesos ay haiagi sa proseso ngadto na sa manufacturing facility. Ang matag 8 ka litro sa tuba sa lubi nagpasabot og 1 ka kilo nga pwede himuong cocoa sugar nga mapalit og tag 1 ka gatos ka pesos. Pasabot nga sa 1/4 kilo adunay 25 pesos matag adlaw ang farmer. Ug kay duna may 365 ka diya sa usa ka tuig, posibleng dili mo ubos og 7,000 ka pesos ang kitaon sa usa ka farmer sa usa pa lang na ka produkto sa lubi matag tuig. Kabahin sa maong plano ang pag-implementar una sa aktual nga manufacturing nga patigayon niini sa umalabot bulan ning unang kwarter sa tuig. Adunay road test ngadto na sa 5 ka lugar nga mao ang Claveria, Balingasag, Hasaan, Villanueva ug Taguluan aron makita kung magmalampuson ba ang maong tibuok proseso. Giauhag ni Governor Bambi Imano katimbayayong ang liderato nila board member ko, Pagro Head Pakamalan o Provincial Agriculture Consultant Mr. Isidoro Chua nga unta suportahan sa matag chairperson gikan sa agri-fishery sector ning lalawigan ang plano alang sa coconut production. Kay dili kini mahatagan og katumanan kung wala ang kooperasyon ug koordinasyon sa tanan. Ubay-ubay nga produkto ang maproduce gikan sa lubi sama sa coconut milk, coconut oil, coconut flour, coconut sugar ug uban pa. Og gumikan kay abunda kini dinhi sa lalawigan ang ngayon lamang nga mas palambuon, padaghanon ug ampingan kay kini makatabang og dako sa panginabuhian. Haom usab kaayo ang Kuyamis Festival nga selebrasyon sa lalawigan. Gumikan abunda sa tamis nga lubi ang Misamis Oriental nga angayan lamang ipasigarbo dili lang sa tibuok lalawigan apan sa tibuok kalibutan. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpi og matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.